Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Diha subilo ni. Aron maminaw sa ako mga kayubos. Pangayon mo ba akong opinion sa inyong kaminyoon ni Mami, Daddy? Eric, Kaya ako mismo, dili isab ko musugot. Tungod kay, tungod kay unsa, Eric. kay naluoy ko ni Mami. Nakita na kong gisakitan siya sa nitibo ninyo karon. Daddy na sayod ko. Niyan ako sa ustong edad. Nagkasabot ako sa dagan sa mga panghitabo. Apan bisan pa man, anak. Dili gyapon ko buot. Gamamay mo produkto sa usa ka bungkag nga pamilya. Eric, Lawom ng gabi, Daddy. Igo na katong siyad sa bino nga atong nainom. Dili na maayo alang nimo. Sobrang bino sa lawas. Good night, Daddy. Diyos ko. Tuloy ko sa angay kong buhaton. Kinsa nga angay kong piliyon. Ang diniktara sa akong kasing-kasing o ang akong pamilya. Tabagi ko. Wala ko magkasabot sa kong gibati alang kang melody. I'm sorry, Daddy. Salamat sa pagsabot, Armando. Oh. Mm. Sige. Amping, bye. Inya day, bisugot. Ay adto na lang gud sa inyo pauli sana. Ay kabala ka pag alilion ta ka. Madlaw ko maginusara. Karon na lang. Dili man ka mag-inusara kay dagang magtaos madyungan. Misugot na si Armando nga ato kauna uban ako, tiya. Ay, salamat. Salamat. Ay na lang lagi sana. Ay, pagbuot. Eto ara. Okay naman ka god. Kabantay ka. Wala ka magmuhal. Unsa? Unsa? Unsa to? Minguhal ka manggod sa miagi og kalit. Onya karon kalit rasad kag kaayo. Mura man kang na-switch. Ay, gitambalan man ko. Dede kong ayo. Nabayran na nako ang bill ug may approval na ta sa doktor nga makagawas. Tana, tiya. Tana. Uban na lang una namo ng lusing aron makatultol ka usab sa among gipuy-an. Si Armando. Nakabantay kong duha na kaadlaw nga wa siya mulakaw. Ug naara siya kanunay siyang pisina din sa mansyon. Ha? Mahadlok tingali sa kumbahan na ipabilanggo ko siya upan sa iyang kapit. Nagtuog kang makatugot kong mamahimo kang gawas nun aron pakaslan mo katong imong kapit. No way. Ako lang ang mahimong muda sa imong bansagon, Armando, ug wa niya lain pa. Sudon ko siya sa iyang opisina. Dadaan ko siya kape. Mao ka na iyang gusto, nga silbihan ko siya. Pues sige, tumanan ta ka. Basin pa, kung buhaton ko pag-usab ang akong gibuhaton kanimo kadi ato, nga pagsilpi niya, may balik ang kaning pagpati niya nako. May nung danon alang kanako ang atong pamilya, Armando. May nung danon kaalang kanako. Basta kung buot kang silbihan ta ka, sige. Sawayan ko ka na pagbuhat.
magpaupos ko. O ug masatagan ti ka sa akong panahon. Minusan ko na ang akong mga lakaw. Hello? Walay ka mo reply sa akong mga text. Ni ako karon sa atong abutanan. Nagpaabot ko nimo. I'm sorry, Joel. Pero di na ako mahimo makikita pa nimo. I'm sorry. Bye. Gusto ko matibok pagpalik ang akong pamilya. Ay, dili na kuno siya makikita pa na ako. Talit kadako na nako alkanse. Wa pa ko makasapi ni Agmayo. Dili ni mahimo. Ang mga nasave na ko nga video na mong duha. Maggamit ko kini aron mapangwartahan ko si Agata. Maayo record nga wa ko pa kini mapasa ni Gaw Jerome. Giunya-unya ko pa siya. Aron ako'y makasapi ini og dili siya. Tawagan ko pagbalik si Agata. Si Joel sa. Tagon ko na ang akong cellphone. Aron di makatawag ako pag-usap si Joel. Di na lagi ko. Dili na ko. Dili na ko makikita pa ni mo, Joel. Kaya kung makita ta, nasayad kong mo give in as ako. Madako sa imong kainit. Basta dili na. Dili na ko makikita pa ni mo. Either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Shit! Dili na makontak ang iyang numero. Tinudon ko tingali niya ang iyang giingon nga dili na makikita pa nako. Pues, tinudon ko usab ang akong plano nga blackmairon ka Agata. Kumpiyansa ka lang kaayo nako, Agata. Unsay mong gusto ng lusing? Juice, gatas o kape? Gatas ako, day. Ingo mas dok, day, healthy lifestyle sa kono ko, kanang non-fat ba? O tiya, ikaw nang unsay imo? Ay, ayaw kay pagtagaday, oy. Busog pamansad ko. Nangaon baya ta dito sa ospital ganina. May cake sa ref. Basi ganahan ka. Gusto ko anang cake, day. Oy, ingon imong doktor sana, healthy lifestyle na ka. Bawal na ng cake. Dili na healthy para nimo. Ay, kamay ra good. Usa ka slice lang ba, tambal sa ibog. Ay, gahigo. Ambot lang nimo sana, oy. Day, day. Asa ma akong kwarto dapit, day. Kanang dako, day. Oh, amo ka ng lawak ni Armando, tiya. Di ka sa pikas lawak. Bakanti man na. Aw. Ay, habi na ko. Ako da. Ay, hala ha! Choosy ha! Ganahagdak ko. Ikaw ganahan di ka gamay. Ay, bisan unsa, oy. Basta masod. Bastos mo kasing. Lain maimong pasabot sa dako, sing. Unsa? Nga nung bastos man, ikaw tingali. Unsa man di sabot nimo sa masod. Kuan. Oh, unsay kuan? Kabastos ba nimo? Bastos Nga, mo. Butang may pasabot na kong masod. Iso di mo butang sa kuan. Babae. Oy, hala na! Ay, bastos gyud lagi kaguna-huna. Hugaw. Igo nga masod ang akong mga personal nga butang sa kwarto ba? Maunay akong ipasabot. Lain mo guna-huna. Ilahos na hinon na ni mo gamit sa mong kwarto, tiya. Kaya tingalig maglalis na sa mong duha. Nakabiya na sinang lusing. Ug mi paway sab si tiya Susana sa kwarto. Tawagan ko papalik sa Armando. Nagatuhog si Armando nga naghugdong sa lamisa niyang opisina. Wa man tuod siya mapiya din sa pay, pero halos dili sab siya masud sa amulawak. May nanawag na usab sa iyong cellphone. Nga sa lamisa. Wa siya makamata. Ako liliom. Melody? Shit!
Ang iya di ang kapit. Karon ka. Ako'y mo tumagi mo. Tan-aon ta kung malipay ka ba sa akong buhaton. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!